lang ko, boss. Nalipong na ko sa kagutom, boss. Maluhi ka lang ko, boss. Sus, uya sa Nalipong na ko sa akong... Paita. Oh, imuha na rin. Imuha na rin ako sa gatos. Oh, paita ni mo. Salamat din daw, boss. Lakaw na, tuga-tuga. Lagi din mo, di kay Marta. Ayay, naibalaywa pa mo man ay. Mangga-play ko yun eh. Ako sulayan. Kuman ya kung kuan eh. Domingo ron nang uli mga tao na ko. Ako rin ang sana bilin dre. Tak! Isa. Mag-pildo sila. Boss, may buntag. Sa may tuyo na to ni Hadong. Nagkinalan ba tao? Mga play ito ko ba? Mason. Sa una ng aging simana, nagkinahanglan ko daga kang tao. Nga, puno naman, pasensya na kayo. Okay? Wala may bakante. Ya, wala man lagi kay tao nakita. Ikaw naman. Bago ko nanuwil daw sa mga tao. Aw. Domingo, bayaro ya. Nguli. Lunes, balik to sila. Kung sa man, ikaw mga play ka, awahin na kayo. Daghan na itong kinahanglan tao kung aging simana, wala ka mo doon. Nga doon naman kayo nga diya, nakita rin yung balay. Sakto lagi akong plano lagi yung tato. Kapan? Na may ga ampun sa kuha nga. Ya, napalaw lang ko nga tupikas noon. Yang sa pasensya na kayo ka, di ko mo dawat ni mo. Okay lang boss ay. Ya, kuha lang boss, maagi lang ko. Agi lang kayo. Manggisa lang ko lain. Kasunahan, sa balay dito. Sige boss, salamat kay boss ha. Ya, pagkauhan na nga, mga apply ko na siya. Dito ng tao. Anhe ko din himanulis kay di na gimada. Pertin gyud pagkalisuras panahon. Di na masilbi ni. Wa na koy pangpalit bugas sudan. Kinahanglan na gid nga manulis na siguro ko ani. Subukan, masisira ang buhay mo. Ubuon ko din akong sanina aron mainhan gyud nga makuyawan ni nako ang akong tulison. Ana ning tirada ani. Hala ni, baka sa ko ani manulis ko kay sa di na mo gimada. Akong kwarta diri ko sa gatos man lang gini. Para plitin lang gini. Karon unahin mo agib. Wa daghang istorya tulis gini gyud. Bahala na ni. Ha, ganun nagpadungay. Oh, tulis ni, tulis. Tulis. Tulis, kwarta. Maluhin daw ka. Kwarta akong toyo. Kwarta. Maluhin daw ka boss. Kwarta na yun. Nangita pa kong trabaho boss. Nangitag trabaho. Ako utros ko nangitag trabaho. Ako'y kwarta. Abi ng kwarta nimo. Bago pa kong nasunugan rin taon boss. Unya, Naputos pa ko sa mga utang. Naglisod pa ko. Ipapulis pa ko nila. Monilina ko ikadawas. Nang-apply ko. Tanan, Tibok, Cebu. Ha, naabot ako nga ni palambas nila boss. Happy na ko kagwepon sa akong ibuhat boss. Maluhi ka lang ka boss. Nalipong na ko sa kagutom boss. Maluhi ka lang ko boss. sus, uya sa Nalipong na ko sa akong... Paita. Oh, imuha na rin. boss. Imuha na rin ako sa gatos. Oh, paita ni Moy. Ni Moy. Salamat din daw boss. Lakaw na, tuga-tuga. Lagi Salamat ni Rimon, di kay Marta. Gutom na kayo ko boss. Di pa ko maluoy. Nulis naman ko kay gumikan lisod po kayo ko maluoy po ko tutuhan na po. Pagkam itong agi din itawanan nga ma'am day kwarta. 5 ni ron. Ako pa'y manulis sa ron ka kwarta ko. Karon ako na sa dinoy may kwarta ba? Oh no!